Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita po. Ayaw mo po nang may baw si Papa God. Ano ba? Kay baw mga ganito si Tito Grigi gani. Si Papransing, dili na nang paybaon. Kalain. Mura inunog si Tito Grigi ang atong Papa. Kuya. Unsa, matansyang? Mauna imong nabati sa paragsulti ni Dodot ug Miles? Oh, Corina. Ako unta silang buyagon. Pero nauaw ko sa akong kaugalingon. Mao nga igo na lang kung naminaw nila nga wa nila mamatik de. Matansyang? Gilainan yung kong namati, oy. Lisod kaayong madunggan og laing tao. Kisa dili mauaw ana. Tiaw mo na'y matod ni Dodot nga. Mura hinuon kunog si Tito nila Grege ang ilang papa. Kung nailang taong makadungog ato be. Bisan kinsa pa. O sa may musantos ilang hunahuna. Labi na nga magkanunayan na nas Grege din his inyo. Okay lang unta kung na din is Francine nga imong bana. Kay sila may suod. Ug usa pa. Ako, lain gyud og hunahuna ang pag-anhian ni Grege din. Dili ko motuo nga sila lang si Dodot og Miles ang hinungdan nga nung mag-anhian na siya. Nagduda gyud kong usa ka sa rason og iyang tuyo dinhi. Matansyang? Ano day, ma? Unsa may imong isulti na mo ni Miles? Bitaw ma. Nasuko ka na mo, ma? Nahibaw ba mo? Nga ako'y nauwaw ninyo? Ha? Nga naman, ma? Nagpakauwaw lang mo. Nga naman. Manguta na mo gano? Gibauran ta nagyud mo nga dili na mo dawat sa bisan unsa nga ihatag anang Tito Gregi ninyo. Kay wa ta mahibaw kun unsay masudsaw na huna sa ubang tao kun masayod ug makakita nga dawat kay dawat lang mo bisan unsay pabor o buta nga ihatag diha ninyo. Kaya naman di, ma. Wa ko kasapot, ma. Nganong miingon ka man, Dudot, nga murag si Tito Gregi ang inyong papa ni Miles? Kinsa man nagingon. Ayaw pangulipas, ayaw pa makak. Manggug ko magingon na. Kabuhi ba ni mong bakak? Mulimod pa man ka? Manggug ko masulti na. Di ba, Miles? Ha? Nagingon magug ko nga. Wa man. Kinsa man nagsulti ni mo na, ma. Ayaw na lang lagi pa bakak? Wa man ko makak. Di ba, Miles? Mulimod pa yun ay. Di na lang musulti. Miles, Ma, miingon siya o wa? Mingon di ko, Miles. ayaw na lang pamatak, Dodot. Kay ako mismo mo'y nakadungog ni mo nga misulti. Lula! Oh, ngano nagkilak-kilak bang ka? Kay nahibawan kang namakaka. Iamong pa nimo si Miles kay imong igsuon. Tudluan pa nimo pagtabon sa imong pagpamakak. Gusto na ko rin na. Igo na tong nasulti ni mo. Ako na'y mo pasabot og maayo ining duha. Ikay mo pasabot ma. Imong maymayan, pero imong labanan. Kayo sa ay gusto nimong akong buhaton ining imong mga anak. Ako ning pamunalan. Mao ba? Nga akong dapatan aron dili na mo usab. Uy, inahansab ko ko rin na.
Nahibaw ko kung unsay husto. Kanus aka may nomdom nga gikan sa mga gagmay pa mo. Nagpasagad ko ninyo, ha? Kanus Dili sa tanang panahon nga pinaagi lang sa bunal madisiplina ang anak. Pinaagi usab sa atong mga buhat nga makita nila. Nga maayo sabtang paniging na nila. Maunay pinaka-epektibo nga pamaagi nga ilang kapanaminan. Nakasaksig yung kahako rin nga bisan ang ibong mga anak. Nakasabot na kung unsang husto o kung unsang dili. Maong pagmatngon gyud. Dili ka angay nga musulti ako anak Matansyang. Kay wa ko'y gihimo nga dautan. Wa ko mo ingon nimong may gihimo kang dautan. Ang akong giingon nga magmatngon ka. Ug maninguha gyud nga dili masayo. Ugaw ra kay kagunahuna Matansyang. Dili gyud mahitabo ng imong kiuna-una. Di gyud. Ay, madaw. Ay, may tao na. Ayo. Uy, si Piotr, di ba? Ayaw. Og dayag na lang nga kauban niya si Greg. Koy, naan naman sa sila si Migo Apiot. Huwag yung amo nga si Gregis. Magkapaduda yan sila na. Hay, kalois kong amigo nga si Francing, simbak ko. Kung simbak ko, may tabo ang hindi dapat may tabo. Simbak ko ng taon eh. Labangon og taon og sinjis kalaon si babaw sa bukid. Hasking anga eh. Huwag di laod babaw sa bukid. Tipyat ko na. Ayun na. Maniit ko ha. Pasig may dal paling kayuhan si Bigo Apiot. Yan, paduol ko. Mangukoy ko. Wadyo ko lang tuyos pag-anhin ng tansang. Kurina, nga... Bitaw ro tansang. Kurina nga. Sa Kurina nga. Nga makita si Day Miles o makumusta, di ba, Piot? Mauman ka. No. Piot, Bitaw dog. May akong giingon pa. Mauna ng tansang. Kay gikan mo ko si Day Miles Hospital Code. At tumiaging gabi, iba unya. Gipa-obserbahan pa doktor kay basin si bakog. Mubalik ang giyang hilanat. Uy! Kuyaw sa dingge. Kay balunas ko rin nang kay siya may gisultihan, doktor. Dili ba dahil ko rin Nahibaw na si Mama Ana Apiot. Oh! Nahibalo na di ay sa nagtansang ine. Umilom na ako. kumusta naman na ito si Miles Corin ng tansyang? Ay, bitaw nang, wala mo kita ni Dudot. Ay, salat. Na? Bitan, ugam ko na ko nang, ug imong tunanawan, oh. Murag naman kayo pasabot ng tansya. Ako, nakataon ko yung uyab na ko. Dili na ko makita glain, oy. Sa pagtuon ba na ko Apiot? Managinot ko ni mo? Che! Labaw pa ko. Unsa tong gisulti ni mo? Unsay labaw ka pa? Apiot! Wa radong grigay. Aabot pa na ako pasabot ng tansiyang baga. Labaw pa ko nga ganahan unta nimo kay bisan tuodog idaran og tigulang na ka. Iswit pa maghihapon kay kang tanawon. Hello, ay! Iswit. Bakit ka kay kagkatarungan? Ay, naong lang ni mo ay. Mangingilad ug hanggaw kayo. Ako rin nakatagkan rin. Gusto ka yun ng tansyang. Dugay-dugay na gitaw ning nahanggaw ni Sapiot. Wag yu ayo. Daan pa ni siya sa baskog pa. Ako nagitiwasan, uroy. May importante kang pakiksultihan ako ng tansyang. Ay, unta, Dongrige. Kana kun mahimo. Nga doon dili mahimo nang mahimo kayo. Ay, salamat, Dong. Bayan sa usap na ng tansyang. Ko ahan kining.
Hinaot nga dili ni mula inon sa pagsabot. Pero ang ako, hangyo lang. Mhm. Murag murag ikulbaan naman hinon ko na imong giingonang. Kay unsam taday na. Abot ako ipasabot bahin sa unsang taday na. Ay, kagwang. Kagwang. He, unsa ro mananapa? Sorry nang. Nga ko rong cellphone ang mitingog. Ah, ah, Si Francine. si Francine? O nang. Kadita. Hello, Francine. Musta? Hello, Greggy. Okay lang. Ikaw, kumusta na? Mahimo bang ako siyang ikasultis makadiyot dong Grege? Greggy, tingog to ni mamatan siyang, di ba? Kakuan. Nagani sa amo? Nagonsa ka niya? Ha, Greggy? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!